patay lahat. Perting guba sa bumper o katubangan mismo sa forward truck nga nagbabag sa highway sa Barangay Banbad, Isulan, Sultan Kudarat kagahapon sa buntag, Marso 27. Nagkatagsab sa kalsada ang nangabuak nga windshield ug makita ang usa ka babae nga naghigda sa kalsada. Gubasab kaayo ang usa ka EUV human sa bangga. Migawas sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan. Pinaagi ni Chief Master Sergeant Larry Ducase, ang hepe sa traffic section sa Isulan PNP, nga kusog kaayo ang dagan sa EUV nga gimaniho ni Jeffrey Halbona, 28 anyos, residente sa President Quirino, Sultan Kudarat. Ug kuyog niini ang pasahero nga si Josein Luna, 25 anyos, nga taga Nurales, South Cotabato. May overtake matud pa si Halbona sa usa ka tricycle. Apan, nawadan og kontrol og misimang sa pikas nga linya nga ginasubay sa truck hinungdan nga nagbangga kini. Padulong sa trabaho ang biktima dihang nahitabo ang insidente. Ang truck gimaniho sa usa ka Rene Camacho, residente sa Barangay Poblasyon, Sultan Kudarat. Ang mga biktima daling gidala sa Sultan Kudarat Provincial Hospital ug padayong nagpaalin. Nanawagan si Ducase sa mga motorista nga mag-amping pirmi sa pagmaniho ug batasanon ang defensive driving aron malikay sa bisan unsang insidente sa kalsada. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.